Nice na kajog portahan dia. Butang nga varnish. Nice dang color, yellow o. Umagaw na mga cellphone. Nice dyan. Hindot na. Napod. Paglikod, wak pa di ay. Dari pati dia. Nakuha na. Ito. Butang nga na siya. Wak pa na human. Pag-abril, lumutang pa. Dari pati na human natin dia. Nice na kaadyo. Ang color. Na naka-view. Wow. Yan natin. Nice na kaadyo. Color. Nice na kaadyo. Ha? Ak! Ak! Ngarang kahimos. Apr! Nabuyag-buyag. Apr! Apr! Lagi sini jati ay. Apr! Baby, ang baby namin na maliit na yun. Ang baby namang gamating na yan. Ang baby gamating na yan. Sus, ginoo ko, kahimos ba? Oy, kahimos ba sa mga baby? Ay, himas kadyo guys, kagigil, himas kadyo. Hi guys, dami batang gamay, di ha? Dami batang gamay. Hello. Mana ning bata guys nga katubitang na spacing nga hangkwaanan. Pandikit, Jen? Dako di man 4 months na ko guys. 4 months na. Sa una dihara ko stija sang ina karon di ana ko dari gawa sareng kalihukan budag. No. Lihukan man ko budag ya. Lihukan ako. Ako. Himus ka guys, basta nga ni pagkasag kagamay arang kadyo kahimus pat panikabuan 4 months. Te. Aper na mo inani ang kurma. Aper Liza. Ang baby. Himus ka guys, no. Himus buyag. Guys, moto na mi. Tanakin. Moto na mi guys kay sanay oras. Bit-bit na may sa manggaon. Manggaon, bit-bit na ko sa gaon. Ama, tata. Bit-bit na ko sa gaon, guys. Ang limuta, nila nga man. Uwan na, siguro. Ano may kuya kin-kin? Mag-ilis ako kuan, guys. Kay Liza. Turok mag-ilis na to. Dara kong tawil. Ha? May ako'y dadag. Hey, guys. Ako na. Miss Jim guys. Miss Jim, hatod ni Papa Gabriel. Ano naman na niya sa mga rampa. Rampa. Ito na mga tarp na to guys to. Mga tarpaulin. Tana guys, sagamong mga dagway to mga Miss Madonna. Alicia District Madonna. Oy, deep midnight. Deep midnight. Dani may inja guys mo, paso-paso. Ani ko lumi dani magpaso-paso. Dani may paso unja guys, nesta nga. Sana sila guys nag makeup na sila. Aga ko dala tataod kay wa pa diha ang makeup na hot. Ko panilakaw. Red. Lady in red. Mag t-shirt siguro ko daan guys kaya arong di na lista din nagsuot unja pa. So good na mi guys. Og makeup. So good na may growing. Kaya kin. Kaya kin. Guys, hala, grabe. Aron ako ang kalahias ang naong. Uy, ako pa ba ni? Salamat, Dor. Kaya guys,
ang makeup artist. Picture ganin mo. Si Motor. Picture na tayo, kahit pasas mga maestro. Dili. Mana ko makeup. Then guys. Karotatan, murampa na ni. Diyan, i-upload sa kwante YouTube. Shoutout ya sa mga kauban. Ang kauban sa Terakel. Taga Katipunan. Silingan ni Ate Esther. Silingan mo, Ate Esther, te? Yes. Guys, rumpa na spinning yun na, guys. Rumpa na ko na spinning yun na, guys. Hapit na magsugod, guys. Magandam na may kay hapit na magsugod. Kung sa may number 5. Hi, sis. Hello. Bagay sa Nasa production man ano, di man nasama tong hapon. Tanan na tanan. Ay, God ko. So, ano mo? Lili. Lili sa sila. Kaya ka make-up kay paggabi ba? Sira? Kapag na mag-make-up kay grabe. Mura lagi. Mura lagi. Ha? Boy, kagkuhan ni Paro lang iprinta ni Uma. Kanina may nagsasilbog. Sayang. Picture na kon. Masa mula sa kun sa lato. Okay palagi pa danete. Dati po sing tik ya to picture na. May touch na guys. Naka-expert niyo. Darling, habag ko doon. Grabe, jigin mo habag ka.
Tama na kasi guys. Tara, kapusa. Thank you, Kago. Natugo na yung tao gumangguan niya. May contestant, ano lang iguho? Salamat. Tang-tang na chocolate. Uy, kursiras. Manda na iprinda. Manda na iprinda.